Balik ta mga beratin tigpamina dire sa itong pagpanaguban karong montaga sa Gyapon. Inyong kalagad ultra roldan sa kusa parayon nga magiguban ninyo hantod ta sa alas 5:30. Magsugod ta gikan sa alas 4 kadlawon paingon sa alas 5:30. Kauban na to si Ultra Ricky Langga o usab Ultra GR Magabo o din magatod sa mga labas nga mga balitag impormasyon. Hiro Paul Hakon hinaot nga parayon mo nga nagapaminaw dire sa itong pagpanaguban. Okay, good para sab kato mga text messages ha. Ato lang nabasahon karon taon-taon og napatay igong oras diri sa taas pag-iskot sa mga butang iskotanan sa atong pagbanaguman. Kay gikabot ya gahangtod diri ka mga panahon na. Gigadismaya pag-ayo sab sa ato ka mga military dito sa may lalawigan sa Bukidnon, particularmente ang 403rd Infantry Battalion ng Philippine Army. Og ikon man usab ang uban panato ka mga kasundaluhan nga dito na sign dito may lalawigan sa Bukidnon kalabot usab sa giigog pagpusil patay sa usa ka membro sa kilusang magbubukid ng Pilipinas kay gikabot ya kun ato ka mahinumduman badawi si Nator Orquisa Saragosa mayo nga pagpaminaw no o gigon mo nasab salamat sa inyong kanunay nga pagsunod sa matag karon og unya. Kay gikabot niya gon mahinumduman nga nagsunod-sunod maning leader sa mga mag-uuma o guban pa nga mga militante nga grupo nga dian gining gipagapatay diha sa maya probinsya sa Bukidnon. Gani pa man kon mahinumduman nga karong bag-o, gikabot niya usab nga lain usab nga membro nga nahiag membro sa kilusang magbubukid ng Pilipinas. Kining kilusang magbubukid ng Pilipinas. Kuan kini karabang dili lamang kini diri sa may pulo sa Mindanao. Apel na usab naglungkob kini sa kinatibuk ang bahin sa nasod. Grupo kini sa mga mag-uuma nga makigbisog kung galing kini mahikawan man sa ila mismo nga tagsatag sa usab ka magkatungod. Gani pa man nasaran nga nadugangan usab ang giingog brutal nga pagkamatay sa usa ka leader o ingon man sa membro sa mag-uuma dito napita sa may probinsya sa Bukidnon. Gani pa man gibutyag nga gipusil patay ang giingog ang biktima sa duha ka suspect nga bit-bit nini ang tag-as nga kalibre sa armas. O gibutyag kining naiskutan nga biktima nga tiguang na 40 taon kaayo ni 63 anyos. O niya membro na ni sa senior citizen. Ambot o nakadawat na baka ni sa iyang social pension nga namatay na malayang taon kining gipusil sa wa gid tao'y pangod nga responsable. Kining naiskutan nga biktima nga usa ka Leonides sa Bakong nga nagedad og 63 kinsa nagpuyo dito sa may Little Baguio, San Fernando, Bukidnon. Kining San Fernando, Bukidnon, distansya na kining lugar. No, onya naapoy na ipagkahilit kining iniskutan nga pro ang lungsod. Sumala sa report no sa gihimong pagresponde usab sa mga ginsakpan sa kapulisan. Diin kini angayan na gid pod ni hatagan og igong pagdagad aron makabot nga hustisya sa tuyo usab nga dili mo lala kay maora ba ni gamito na sab nga mga propaganda sa mga New People's Army nga gipangpatay ang looy kayo nga mga igsoon taga mga mag-uuma so dapat malaman pod hatagan kini og pagdagad og ingong man sab aron nga makabot ang hustisya ngadto usab sa naiskutan nga biktimang 63 anyos nga si Leonides sa Bakong. Kay sa report nga itong nahipos atong gimong pag-follow up sa naiskutan usab nga pagpamusel ang giingog suspect gikabutyag kining kalit lamang kining giduulan o hinungdan sa gidayon gipusil sa makadagang higayon. Hinungdan nga nakaangkon kining samad sa unang-una diya sa iyang liog o niya rayon ang pagkatapos uban pang party sa lawas. O dayon kini gikabot niya kining gipusil-pusil pag ginag maayo. O guwa pagid sa matagbaw mga berat di paminaw halos naman gihurot ang bala sa iyang armas kalibre 45 ngadto sa lawas og ulo sa biktima. Wa pa matino kuno sa motibo batud pasab sa mga ginsakpan sa kapulisan apan padayon pa silang naglusad karon og halawom nga investigasyon. No, manghinaot ta no nga unta masayran og mulataw konsekensa man kadtong responsable sa pagpusil nining senior citizen kinsa gitawag og membro og usa sa mga dakong leader og bukal kaayo sa mga kaliukang magbubukid ng Pilipinas. Donatay 5, donatay 12 minutos ang nakalabas sa 5 dire sa atong pagpanaguban karong kabuntaga. Samtang gikabot niya gusab din mga oras sa mga binatin tig paminaw nga mantod pang usa sa may pagayon sa pagabulgar
nga dunay dako gid nga binuang og mga anomalya diya mismo sa may gitawag og Bucor kon Bureau of Correction ang kanhi nga mayor dito sa may siyudad sa Valencia nga si kon kanabang Galario Jr. no kon mahinumduman nga nahimo kining mayor sa may siyudad sa Valencia si Jose Galario Jr. Onya rayon na pagkatapos na preso kini dito sa may New Bilibid Prison sa kasong Graft and Corrupt Practices Act o daghan pa nga mga kaso nga gitubang nini nakatubang sa Rodrigo Plander o niya gani humano sab gikamot yag nga ang kauban pagikuno nga mga konbiktado niini sulod so daghan na kunom nga matay dia sulod mismo sa presohan gani pa man daghan pang mga katigulang daghan pa kuno mga tigulang dia nga angay na kini nga maka benepisyo unta sa GCT law kon Republic Act 10592 o niya dayon pagkatapos tungod kay Y Kwarta di pagkagawas. Mismo si Senator Richard Gordon kinsa man niya chairman sa Committee on Blue Ribbon nga parayon nga giparayon nga pagdungog kagahapon adlaw gipangkasab-an magani sila si kanhi Bucor Nicanor Paeldon o gupan pa mga opisyal sa Bucor kay mismo pag magpasulod kag pagkaon dito maghatod kag pagkaon dito dunay bayad. Niya ray na pagkatapos maghatod ka dito kung sa man gamit sinina sa imong paryente nga tuwa na dito sa New Bilibid Prison, dunay bayad. Halos na lang lagi, bisag manghilamos ka dito, bayaran pa. Di ba? So, ingon niya na kadako, grabe ang pagpangwarta diya sa sa New Bilibid Prison nga wala igong basihanan. O okay lang tana, kung maghisgot mong tagbayad, nga ang nagkulikta ang gobyerno, supposed to doon ay resibo. Okay lang na kung doon ay resibo. Kaya nagpasabot na kung doon na kay resibo, so subject for audit sa Commission on Audit, sabot ipasabot nga, sigurado kitang makapadulong dito sa panudlanan sa gobyerno. Onya, dipindi na po na kawaton ba nilag di. Pero sumala sa impormasyon nga itong naipos, so human mabaniog kining anomalya dahil sa may Bucor, dili lamang kining panahon ni Presidente Rodrigo Duterte. Hantod pa kaniadto ra nga mga panahon, mismo si ang usa-usab, no? Ang usa sa mga taon ni ni Senadora Laila de Lima mimutiyag na kagahapon adlaw sa gipahigayon nga Senate investigation. Nga si Laila de Lima nahilambigat sa kini mga pangwarta diha sa may New Bilibid Prison. Mo nga sakit kayo kay kita nga mga magbubuhis. Onya dayon ang uban nga mga na preso pag gini kay way sala pero na preso lang tungod kay way kwart ng ikabayad og abogado. Dayon na pagkatapos dito ang uban nga tigulang na wa gyapon kini katagi kada ba nga panahon nga makaabil man lamang po ni nga GCT lo atong klarohon nga ang GCT lo atong gidaig atong pasalamatan o atong gidaig si Congressman Ropos Rodriguez sa ikaduhang distrito sa Maya Dakbayon sa Cagayan de Oro tungod kay siya may author niini pero lamang ambot lang kung giunsa sa kini sa pagsabot nga klaro man unta kayo nga kadtong mga nagatubang o kahana desisyonan sa heinous crime dili kini pwede nga maka avail sa ineskuta no sabi nga palaod kaya ngay lamang po nga madugta sila sa bilangguan. Pero kadtong adunay mga pinereso nga na preso lang in town kay walay sala. O niya dayon na pagkatapos sulod sa dugay nga panahon na preso na ni way hiring-hiring tamas ginawa. O niya dayon na pagkatapos nalipay unta nga dunay GCTLO dili mamagyapon sila nakapemolos kaya nakapemolos kadtong mga nagatubag og mga heinous crimes susamo sab ni Kalawan ex-Mayor Antonio Sanchez. Pero ang pagbulgar, ang pag-uban sa pangalan ni Kalawan ex-Mayor Antonio Sanchez nga ipagawas unta niya itong Agosto 20, human kini na pirmahin ni Nicanor Paeldon. Pero madalamang gani kay na bani o gani media inani kadako ang papel sa media. No, inani kadako ang papel sa media may buntag diay ngadto kang Alvin Obahero. Ang parayon nga paminaw. So, ang hitabo ani mga binating nga tigpabinaw ga kung wala pa ang media, posible kining dili mag-abot dito sa Malacañang. Hinungdan nga diha dayon nanawag ang Malacañang ngadto ni Nicanor Paeldon nga ayaw ninyong boy kana si Antonio Sanchez og tanan nga naa diha sa inyong release order. Kay buyan kaninyo na gubot kita. Muna na hitabo mag-ikson nga hantod karon ng gawas kina mga isyo. Onya karon bago si ang kanhing pinireso sa kuan ang kaning pinireso sa giingog New Bilibid Prison
nga karon na nga kanhipod nga mayor sa Valencia City nga si Mayor Jose Galario Jr. Matod pa kuno nga kung doon ako na magsupak-supak nga mga pinireso dito sa New Bolivia Prison ila ko ng patyon. Kahangal-hangal gay ka nga mga klase diya sa kanabang tigdumala sa Bucor. Ang ngayon naging siguro na ilisin i-overhaul ba? Tanan-tanan. Onya dayon kaning mga trabahante kaning mga kawanes sa Bucor dito na ipagbantay pambutang na dito sa sementeryo. O niya dayon ang uban na dito na ibutang sa kuan kada Manila Zoo. Ang to gisirado man po ng Manila Zoo. So abrihan na dayon dito sila mo ipagbantay sa mga mananap alang-alang unsa pa ilang pangwartahon dito. Kato ka mga tigre, mo ilang pangwartahon. So angay kada ibutang kada mga tawanan tanan nga mga trabahante sa Bucor. May ipamutang dito sa may Manila Zoo uban ipang-asay dito sa sementeryo. Ipagpanghinlo dito sa sementeryo kay di naman nato na kung walay mga igong basyanan kay doon naman lagi tayo pagpasakaw kaso doon naman lagi tayo ginasubay nga mga proseso. So samtang sumayon ng proseso ihimo ng pagdungog sa kaso samantala kasamtangan nga asahin sa sila dito sa mga dito sa may sementeryo nga bahayan ang uban padala deres Cagayan de Oro butang deres Bulong-Sore kay gibulgar ni akan ni Valencia Mayor Galario nga ngadto sab kang Senator Bungo, ang klase-klase ko nga mga pagpangwarta nga binuhatan sa Bucor o kon Bureau of Correction nga mga opisyales nga to sa mga doon ay magbisita. Doon na may daghang kayo nga mga mabisita sa matagaron kunya. Onya dayon na dito sa mga pinareso. Onya pabayran pa kini wala may dalaw karong orasa. So unsa man gusto ka mo dalaw bayari ang oras. Ingon na nga klases panawarta. Gani pan gidugang pa matod pa ni Galario nga hilom lagi kuno kayo. No, hilom lagi kuno kayo mga pangwarta diha pero karon na bulgar gyud. Unya gani pa man mi surrender ganang matod pa nga kinsa hilom nga mi surrender og nagpapreso sa New Bilibid Prison nga mismo siya ang gikilkilan pa kuno sa niya kanabang New Bilibid Prison Hospital officer nga si Dr. Orcesio Canas aron nga kuno milihok ang iya nga mga papilis kay kun inyong mahinomduman bitaw nga di ba gipangita man to si Galario sa diyan gawas ang restaurant gituan to sa CIDG and PI gipangita kay matod pag dunay ni gawas nga restaurant ngadto kang kanhi Mayor kanhi Valencia Mayor Jose Galario Jr. Mo niya rayon ang pagkatapos si Katarata man siguro may ang kontra nito mga panahon na pagkapil din niya o niya rin pagkatapos dito na okay nga daghan man po anomalya sa may Valencia City girapan ko ra practices act. O niya rin pagkatapos hinungdan nga ipasaka kasos ng ombudsman nagawas ang arisumaran wa kini makakuha og temporary restraining order hinungdan nga hinahinay siya kamang paingon dito sa may presohan di ba sa maingon sa pag-abot dito sa New Bilibid Prison adto siya dito ga magpapriso hinahinay siya ni surrender kay bantog ra nga nahilom si Galario tuan naman dito sa presohan kaga niadto na kalabay nga adlaw naibaw-an na nato base usab sa gimong pagbutyag ni Senator Richard Gordon nga tuade dito usa sa mga nagapalihok sa papel nga makaabel sa gitawag og GCTLO. Gigabutyag pa nga nasaksihan usab nasaksihan pagyud ni Galario nga daghan sa mga drug lord dito rapita nga nagpatuo nga na hospital apan di ay way mga sakit. Mismo kana bang hospital pass, doctor pass kana bang basin og gawa kayo ninyo masabot kana unsa nang doctor pass o hospital pass kana bang tagaan kag passes gikan sa doktor nga ipagawas ka kay naa kay sakit sa imong lawas. So ang doktor man gid may maka-identify og dana makay-gibati guha. So hayahay kay doktor. O kadto mga drug lord may ingon nga dok taga-era ko na ako 1 million dope. Taga-era ko pasa ka na pasis di agad dito sa kumagpuyo sa ospital. Sulod sa 3 ka buwan. Gitagaan. Tabla kay kana bang isa lang ka pirmas doktor. 1 million na. Pangungutana, kini nga doktor is gisulduhan sa gobyerno. Aron na sab sa pag-check up sa mga pinireso na adya sulod sa may New Bilibid Prison. Munang niingon si Senator Ronald Bato de la Rosa nga sa dihang siyang nilingko dito isip po sa Bucor chef iya kining gipang-recall katong mga pinireso nga nakarabang naa karon naa sa ospital atong mga panahon mo na nga iyang giadtuan dito sa ospital matud ba kinsa katong katong building 410
nga sa record rin na mo sa ospital susto aman dito mga panuway nga mga drug lord. Onya dito iyang ipabalik. Onya kung nag-iingnan yun nga ikaw doktor nga nag-isyo ani kung tinuod magaling nga doon na sakit dito rin espresuan tambali. O doon na mga kubo-kubo mga dito rin tambali. Dito na nga dala pero ang uban gyud kay wa magyud madala tungod sa kadagat. Imagine nimo ang piniriso sa kinitibok ang bahin sa nasod, no? All over the nation, all over the country. Ang ihap sa mga piniriso kapin sa 46,000. O kapin sa 46,000, unya kapin usab sa 20,000 nga mga piniriso out of more than 46,000 all over the country nga mga piniriso kadaghana nini nagatubang og mga heinous crime. Nagutubang ang kadagahana nini ang silot is life sentence. No? Onya ray na pagkatapos kadaghana pod sa nakapangalan nga nakabutang dito sa kanang release order nga pirmahan nga gipirmahan na nini Kanor Paeldon is more than 20,000 agana ba nga more than 20%. Di ba? So, ingon niya na kadaghan, ingon niya na kadako nga binuang diya sa Manyo Bilibid Prison mga beratin tigpaminaw. Doon natin 24 minutos na nagkalabay sa alas 5 din sa itong pagkapanaguban para yun ta mga igsoon. Inon, para yun naman kaya ang investigasyon ani, o niya na yun pagkatapos mga inaota, kay hantod sa pagkagaron, ang tuyo manggod sa investigation sa Blue Ribbon Committee. Aron masab nga mga come up sila og recommendation nga pasagaan og kaso kining mga opisyalis sa Biocor. Gani pa man matod pa sa ombudsman nga si Senator Ronald Bato de la Rosa dili paghapon makaikyas sa naiskutan nga investigasyon tungod kay posible pa nga siya maapil paghapon sa pagpasaga og kaso sa diyang siya pa ang Biocor chief niya itong mga panahon kuno galing aduna kini mga kalapasan nga nahimo. Manghinaot ang mga berati digma menaw mo nang ginaingon nga wa na magpasabot nga absuelto na mo sa mga kaso o anomalya nga gakaitabo sa usa ka ahensya sa gobyerno bisan pa man nga kamo mga elected official na. No? Mo nang ginaingon nga susama na ngini nga dirita sa kuan, dirita sa kanabang lokal. Susama diri sa mga opisyalis lokal, mga opisyalis sa barangay, mga SK chairman nga nagtuo siguro kay SK chairman siya di siya dakpon kono galing may lambigit siya sa gidiling nga droga o masapon siya. Onya na yun, susama nining uban usab nga mga barangay kagawad nga nagtuo sila nga sila may barangay kagawad na nagtuo sila nga kumpiyansa ng mga pulis nila. Nagtuo sila nga wala sila ginamonitor tungkol kay humana sila na seminar, humana sila surrender, mga drug surrender sila. Ngunit humana sila seminar, gigastuhan sila dako sa gobyerno. Di rin pagkatapos nagtuong sila nga wa na pulis, nagtuo na ng pulis nga tarong nako. Pero di ay hilom pagyapon kung kapamaligya sa gidiling nga droga o bantay lang do. Basig wa pa nagitongtong sa tuod imong sa. No, wa basin og kanang nagduo ka nga tapos na ang kanang nagduo ka nga kinibang gawas nun ka na. Wa ka gimonitor sa PDEA, nasayop ka. Kay ang masayon hinoon mo na giningon nga mas masayon hinoon ang pagmonitor sa mga pulis o ingon mo na sab sa mga PDEA personnel ni adtong mga tao nga mga natukang og mga drug surrenderers kung ibalik ba sila guwa kay nga naman naman sila listahan kani adto kuan man karabang mura ra mo sila og gipasulod gipasulod sa laang ba nga sige tug-an mo kung kinsa di ba kamo nagapaminaw karon nga mga natukhang di ba sa panahon nga pagseminar mayon nga doon ay mga box na inyong gipakuan, doon ay mga box diya ang gibutang. Unya sige, isulat ninyo ang pangalan sa mga drug addict o mga kanang customer ninyo kaniadto nga mga drug poser mo isulod ninyo daning box unsay mga kuan kada mga drug addict aron nga masayran gyud kung kinsa gyud ma-identify gyud kung kinsa mga drug addict diya sa may barangay. No? Unya dayon nasulod mo gyud mo glaang ba? Niya dayon pagkatapos sa dito, nitugan gid mo ginsakto. Tugan gid mo sa inyong mga kabaro, inyong mga kauban. Di ba? Niya dayon pagkatapos nangatukang, nagseminar, gigastuhan og libos kwartas gobyerno. Pagkatapos niya na nagtuo mo nga kay kumpiyansa ng mga pulis kay humanak og seminar. Pero di ay namalik mo, wa mo masayon nga ganabang parayon pagyapon ng among ginamonitor. So mangutana mo, kung mangutana kanimo, dabi ultra roldan unsa man di among buhaton nga
humanaman mig seminar, ma-identify naman gid mi na ilan naman gid mi nga mga drug pusher mi, na ilan naman gid mi nga drug addict mi, unsa may among maayo nga buhaton ani? Dautan ba ang among pag surrender? Dautan ba ang among pagseminar? Tubagon ta ka nga dili na dautan doy. Ang imong pag-surrender maayo kayo na. Ang imong pag-attend sa seminar maayo kayo na. Nga seminar sa mga tukhang, maayo kayo na imong gibuhat. Daygon tagi kag maayo na. Kumungutan na kanako kung sa imong maayong buhaton, ang imong maayong buhaton ayaw na pagbalik sa pagpamaligya sa gidili nga droga, ayaw na paggamit og otro sa gidili nga droga kaysa ingon ni ana hinay-hinay nga malimpyo ka sa atong nga gobyerno. Doon na tayo 28 minutos mga eksona na kalabay sa alas 5 dire sa atong pagpanag-uban. Ato sang nining pipila ka gutlo mga birat, hindi pabidaw nga nahibilin sa atong pagpanag-uban. Ato sang pasahon kanyo mga text messages be.